Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuton. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanahin na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag-imungan nino! Lisod ng pabalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? 5 ka blouse nga ukay-ukay ning akong napalit. Di na bagid mailhan nga baratuhon kay nindot man kay porma. Musod na ako department store. Magpalit kog mga panty. Kay yat-yat naman tong akong mga panty. Uy, grabe sad kayo mo dag bunlot sa Donald. Uy, kung mag-sex me. Halos matangkas ang karter. Musod na ako sa department store. Magkapit na lang sab ko og pahumot. Ay, wala lang mag-taxi, uy. Nag-jeep na lang ko para makasave sa ko kay ubay-ubay ra ba ganin akong napayran na kinahanglan pamalit. Ay, minumday ko, eh. Ah, para! Driver, para lang! Lugar lang ka diyot! Ay, kahamos na ba sa kong pamatis kong panit? Kalami na yung ikaligo. Yans! Oh. Lucy! Ang ako, may amigang payot, nagtawag na. Hoy! Yes! Anong atin? Unsa? Si Ramon nga akong uyab. Giduol og gigakos ni Nadat. Ay, lagi Yans! Bigat lo gaginis na det, oy! Bisan nahibaw siya nga, may uyab na si Ramon nga mao ikaw. Iya ba yun yung gigat-igatan, oy? Hain man sila ron. Tapos kayo sa baskitan ay, maabtan pa tuning mo na nagsulti. Saan si Ramon, oy? Utubay mag-istorya ng nadet? Oh, depende na gyud na ni Ramon. Gat niya. O sige ha, dinhi ka lang. Adtuon ako sila. Oy! Oy, Yans! Ay, bangaway, ha? Ayaw yun, Yans! Uy, hala. Wala na may inaw si Lucy, oy. May paturato yung lakaw. Sundan ko siya. Pero, hindi ko magpadool nila, oy. Unsa? Mao na Ramon, gabuwag na mi sa akong uyab. Akong gibuwagan uy. Ano man? Da luyat. Gawas ka luyat, gamay pagyud. Akong gibuwagan uy. Ug ikaw akong ganahan Ramon. Ikaw akong ganahan. Ayaw. Ha? Ay, kugaksa. Ano man? Umutar ba ni mo, eh? Uy, kubi. Dili lagay akong lawas ang humot. Hmm? Hasta bayang ako ang humot sad. Gusto ka? Ramon na dahil ni Nadat ron, Ramon? Ako uyab. Niya siya. Agay! Ramon ay manukod man ka! Ano yung mo ba siya gitukmod, Ramon? May bawas sa doon takaugakos niya. Unya, nag-lips to lips na yun mo. Kay uyab man kaha mo. Dili may uyab. Di mo uyab? Unya, nanang nagkakos-gakos maning bayhanin ni mo. Og ikaw na dat. Dili man ka ni mo ni uyab si Ramon. Nganong nigakos masab ka niya? Kay nga no? Dunay asawa si Ramon nga may katungod nga masuko? Ha? Nahibaw ko nga uyab mo ni Ramon.
Pero may katungod pa ko nga muhimo bisag unsay gusto nako ngadto niya kay ulit tao pa siya. Kaya ka na. Dahil Lucy, alam to sa ginuta eh. Ang importante nga, wa ako magpadaan niya. Kung nakita man nimo nga, migakusyan ako, kutor ba niya? Kaya ako, wa mo dyan ko mubahos niya. Oo, bitaw. Wa ka mo bawsog akos niya. Pero nagpatara rasad ka. Nalupya kong dughan na bayhan ang napiit sa mong dughan. Basta ako ako pati kalamin itong bayana. Itong iyang gibuhat. Wa ako'y gusto niya. Ikaw ang gusto na ko, day. Ikaw ang mahal na ko. Ikaw, day. Ikaw may akong uyab. Bay, ako ba? Bay, Gusto ka ang tilaw na dit. wala kayong tabay. Tilawis na nga ako. Tilaw ko na. Tinuang mo na imo ba? Ay, mangunay man ka. Pero, bay, mando ko nga masayod si Lucy. Nga akong iyab. Basin, masuko siya. O iya kong buwagan, bay. Ay lang sa siya, Pepo. Ay, eskrito na tanan. Tilawin na sa dit. Sayang kayo lang BR pa ng dandit. Ay, hindi ba na. Bugali na meron. Nagduwa-duwa ko, bay. Astilan. Panang tinuod, bay, no? Gusto ginunta ko nga mutilaw ng nadit. Kasi diyang gigakus ko niya ba? Humuta ba yan, eh? Samot gino ako. Ubus, bay. Ha? Likati mo, ubus. Buwang. Kati ba ko yung mga boss? May butang dire. Bida. Bida, sa mo nga siguro ubusan na niya, no? Ako pala Oo. yung sugot ang bihana ba? Bisa gamay lang niya ako. Gamay lang ako. Tanawar ko ba yun? Sino ninyo, eh? Kapaw, tanawa. Gamay ka. Ay, Pero muram kini ako nag-munggos. dila ba? Alapan ka kung dila. Asa, muram mag-kuan. Kuan. Saon ikaw yung gustuhan. Mhm. Oo. Bugduhar ba tubangan na niya eh? Bugdo kay butchak Taway, ba? bitaway. Ha? Oo, Mabantay di ka lang dakog. Taas ng imo, mao nang nagiyas ang tagan-an niyang mao bugdo nang kay niron. butchak niya. Ako taas. Kini nang ako ba, di gino ko makabuwag na ako si Lucy ini. Kay talagsaon ra kaini nga ako ba, gidakon ba? Ang kuyaw lang, kung mabugnuan niya sa nadit. Kung pananglit, birahan ko sa nadit o masayran kini nga tong Lucy. Alay eh. Kuyaw kayo. Grabe na yun. Taas ka na yun mo, Bino. Ha? Nadako ba yun? Mhm. Bay, Mao na ito. hangyo ko na yun mo, Bi. Huh? Among kabayo o ba nung buwag? Ay, ay, ay. Ay. Paringkamot Kanino lang ba yan. yun? Paringkamot lang ba? Kadi masayas Lucy ba? Pero na dito ba kay... Lambi ka na. Birahi yun ang bira mo. Birahi! Nay, Maota, nanabi si Nadet sa gawas nga nakagusto gyud ko na sa Ramon nga imo puyap. pati yung batasan ng bayhan na, uy. Naibaw gyud siya nga may uyab na sa Ramon nga mao ako. Wag yun na siya kaikog na ako, uy. Pero Lucy, ang tanan magdepende ra gyud na ni Ramon. Kung tinuod gyud siya nahigugman nimo, di siya magpatental sa lain. Inikita na mo usab ni Ramon, nay. Hagdo na nako siya og kasal. Aron dili na magsamok niya ka ng bikatlong na det. Kana, mao na'y husto mong buhaton. Pakasal mo sa labing madali nga panahon. Bahalag inato lang gud nga kasal. Ang importante nga, dili na mailog sa lain nimo si Ramon. Kapuya na eh. Tukaraon nga ito nahimo da. Dong, Mm. gusto kong magpakasal na tas laping madali. Day, milagro gud. Di ba, ikaw naman ang nasulti na ko nga, kung ano ganing magtigom muna tang duha, una mapagkasal. Nausab ako hunahuna, uy. Magpakasal na lang ta.
aron dili ka mailog sa babae nga bigatlon nga ginganlag na det. Te Lucy. Mao ba, Yads? Karong sunod si Mana ka na pamahian ni Ramon? Uy, Yads. Happy ko, Kuya. Wala tinindot. Oy, hasta ako sa... Samba diha, uy. Pamayan ka? Oh. O, Yads. Human ko pamayan. Kasal na dayon ang sunod, ana. O, wa nagyoy pabay pa nga makailog ni Ramon gikan ako. Kana, day. Payo kay... Nakaunahon na kami ana, no? Nga magpakasal na lang mo? Kay sinadet ra ba? Way hunong sa pagpangitag paagi nga mailog niya si Ramon gikan nimo. Ug mao gyud nay rason, Yads. Nga gusto na ko makasal na dayon mi si Ramon. Aron, wa nay babae oy nga bigatlon nga mausin na det nga mudot-dot pa sa akong uyab. Babae nga way kaikog nako nga iyarang kababata. Oo ba? Tando kang mag-date mo sa date? Oo ba? no? Mao na bay? Happy tayo may magkasal si Lucy bay. Busa pirahan ko rin na date ko sa Good move na. puslan man. Puslan na. Gibrahe na. Sayang kay di kang pirano na dito. Ilamig Muna. na bayan na. Ilamig kayo. Gusto mo sa kay sila nga. Abi ni mo gusto kay siya nga. Ata? May labtan ako ba? Ngita yung pagi nga may labtan ako. Bahala siya. Kapita no. Hilabtan to na. Ikaw na sa imo ba? Mina ko. Ang naon na marang irisog ka ba? Miyong daw. Kulis- Miyong nyaw. Tulis maot. Basta mao na to raya, nandit. Di lang yung ko magsaba sa kong asawa. Nga uyab ta. Nga nagkuyog ti karon. Oo ba? Og nalipay kay ko karon nga nisugod siya ka nga magkuyog ta ug manuta sa mabugnaw nga dapit. Ay, way kabutangan sa kong kalipay karon. Taxi driver, sa labing duol nga motel mi ihatod. Sige para mo Bus o ka pa ni mo boobs na yun. Ay, tutig maayo. Ambi mong kamot bi atong ipahapyod ang akong upos, bi. Kanina. Alibi. Kini na siyang akong, kini na siyang imong ubos mo akong hangkan, bi. Ramon. Kalami. Muni gusto na ako, Ramon. Ramon. Kalami. Alibi, ako naman ikuan, bi. Ay, ibila taning. Duha mo ka pa. Ano yan? Kini. Sakit. Naya, uy. Pero mo ni gusto na ako hanghang. Kay kalami, sakit nga hanghang. Ramon. Unsa? Gibuwagan ka ni Ramon kay sinadit na yung gipulin ni mo. Oo, Nay. Naimpas ka ng tanang saan ni Ramon ako, Nay. Human siya makatilaw sa animal nga nadet. Ay, salbahe si nadet, Nay. Makita ko gani siya, bugnoon gina ko siya, Nay. Hutdon ako riyang buhok. Giilog niyang akong uyab. That time check was brought to you by Igo na lang ko sa paghilak. Kay bisag giunsa ko sa pagpakiluoy sa akong uyab, di naman gyud siya magpakasal na ako. Hingpit na gyud siya nga nakigbuwag na ako tungod sa babay nga nag-igat-igat niya. Naimpas gyud ang tanan niyang mga saad diri nako. Mga kasama ang kaagi ni Lucy dinhining tulumanon. What's the style? Naimpas yun ang tanang saad style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.